Natay sa kagwapo nga perting hawda. Awaw, ipahangad niya. May gani wala na tumba. Padayon lang gihapon ta sa pagbirada. Tagum City represent. Sheesh! Tirada gwapo. Karon natay atinan nga drag race event managed by Racing Line. Kay gi-invite man ta nila, syempre dili makabalibad inyong gwapo. Nya dalatag driver nga si Choy Cupido, kay gigil na siya kaayo. Karon nakabantay ba mo gwapo nga nung wala ta sa highway ni Agi? Syempre, shortcut man eh. Pero before that, test run sa nato ni. Kung ma-champion bataan eh. Pag-abot na to sa entrance, gisugat din ta sa tong mga big boss. Shout out Chong Ramos, Mr. Wick, Taba Takashi, the owner of Tom's Racing Team. Shout out nato ning tanang mechanic and riders. Gikan sa nagalanlaing planeta. Para mo apil lang aning the biggest drag race event. Tirada gwapo, buna lang tadariya sa tanang nagklase-klaseng makina. Yamaha, Suzuki ug Honda. Way labot ang Rosig Skygo kay kusog mo aso. Pero joke ra to, power bitaw kayo ang Rosig Skygo. Abot ng mga gwapo gamit ng ilang trail bike. Shout out na to na yung mga fans sa kilid. Gisti. Sugda na to ang pagrangrang. Mao to nagkayagaw ang mga tao kung kinsay una timbangon. Pero mao gyud ni sila tunay nga mga champion. Pa-picture dayon. Shoutout nato ning CKS Racing Team gikan pa sa Davao. Ug sa tanang racing team sasama sa Perino Herbal Capsule, ang pinakakusog mapalit sa nagkalalaing butika. Special shoutout mention nato atong mga gwapong amigo diri sa Tagum City. Og sa pinaka-powerful nga chief mechanic nga si RV Hangad. Ug walay laing pinakalalum og bulsa nga pinanser na si Boss John Lino Gumban. Nagkita na pud maning team Tikasan no. Nagtapok ni sila diri ang mga gwapo kung unsaon nila pagpildi ang CKS team. Samtang diri ako nablastada, nakakita ko gwapo nga aduna siya kargada. Chika nga perting gwapaha. Hoy, kinsa man mo gidala-dala? Natay sa kagwapo nga nagbantay diri sa entrance. Shoutout Bonbon, apere abon. Mao ni sila ang pinaka power racing team diri sa Tagum City. Shout out kanto Capitol Racing Team, KCRT 12K category. Busta mo ang pinaka gwapo sa racing team. Shout out. Og sa owner Rainer Sorosa Nasiman, boss pasalubong ra ako inig uli nimo. Manager Angel GP, shout out. Og sa tanang membro sa KCRT, kabalo ko nga mo champion mo niya. Og sa rider nga si George Ramos, ang pinakakusog nga rider diri sa Tagum City. Good luck mga gwapo. Ride safe bata. Sheesh! Shout out Tom's Racing Team, ang pinaka power sad nga Raider FI. Karon mga gwapo, ipakita nato tong mga highlights. Let's do this! Shout out Calmado Racing Team. Ato ning i-highlight sa mga naong sa mamustahay oh. Shout out mo tol, baka naman. Inganiyon pag-andar sa motor oh. Murag sinso ba? Shout out RPM Racing Team, Best Rider James Mabanta, og sa owner boss Macmac Valley. Jeste! Birada lang tadara ha. Maparada lang ninyo ang mga kontra karon, mapildira. Karon naglaban ang CKS Team og RPM. Bagang balita diri sa Radyong Lata. Ipakita nato ang highlight sa ilahang starting labunan. Naku nabantayan nga masaba pa sa racing. Naman din bataan nga dudula maglato-lato. Hoy dong, wa pa na human ang uso sa lato-lato. Shout out to si Boss Lino Gumba. Shout out. Shoutout na to ni si Don Jacob alias Junjun.
Pawirang motora. Natingala ko na may duha ka aktor na mingwit diri ah. Nakita ko ng tunay na salarin, bantog na ni Mahog Anso. Ikaw pala ang may sala. O to sigwa po, nabantayan ako. Napadayon lang yapon siya sa pagpamingwit. Galaw-gawang bata, alato-lato lang gihapon ning igsina. Perting lipaya ni Angkol. Daog yang motor. Hatagi ko barato, Kol. Shout out KCRT team. Nakuha jud ang champion nato sa 12K category. Nakita ninyo ng Inmax nga laban atong gitulakan. Mao ni ang chief mechanic sa CKS Racing Team. Call, sige makaga-champion panghatag pug balato. Pakiskisa ko sa imong kokobi. Mauli na ta, abangan ang part 2.